Sa ngalan sa mahal sala o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manakausap kami. Mga kaigsunan ko dianis ni Kristo karong adlaw mao ika na puno duha nga Domingo sunod sa tuig. O kaning adlaw sa unong nato Father's Day sa tanan ng mga amahan na niagi din karon o sa mga nagtanaw na ini sa Facebook Live. Father's Day kanilang tanan. Karong adlaw ni kaluwan si Monsignor Uri, si Monsignor Orencio Uba, busa sulit ni Santos na misa ato kinihala ko sa alang sa iyang kapaulayan tayo. Ugar mahimo kitang ngayon tapos sa pagsaulong ng Santos na misa ato ang pagayuon nito sa Diyos niya kasayo tayo. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahimong sulod, Ginoo kaluoy kami. Ikaw nga miagi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalak kanamo, Ginoo kaluoy kami. Kaluyan ka kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos ito sa langit. Magampo kita. O Amahan,
Agaka o panaligdi ang imong katawhan. Ug ihatag kanamo ang walay hulong nga pagtahod sa imong ngalan. Ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa hangtod. Amen. Palibog, maglingkod. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati kong agawhaw sa katawhan, ianggana ko ilag ang ikalisangan sa tanang dakit. Ngayon sila, ato siyang pakaulangan. Bisan ang suot kong mga ligala na timuha nga mapukan ako. Matod nila, basin pagmalina ka siya, ang ato siyang madako, ug makapanimalos kita kanina. Apan ikaw, Ginoo, dapit ka na ko, ug kamahanan kaayo. Mga pukan at mga pakyas niyo sila, nga naglutos ka na ko, ug dili mo daog. Maulawan sila pag-ayo, kay dili man sila mulangkos. Ug ang ilang kaulawan, walay katapusan, ug dili gayon hikalimtan. Apan ikaw, labing gamhanan Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing o huna-huna. Busa, pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan kong akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit o dayga ang giluwas niya ang mga dinagdao gikan sa taong daoton. Ang puno sa Ginoo. Ginoo sa iyong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo sa iyo ako, tubaga ako. Tungod kanimo giantos ko ang insulto, ug nalungos ang akong naos sa kaulaw. Nahimo akong sinalikuay sa akong mga igsuon. Usa ka lang alang sa mga anak sa akong inahan. Kaya ang gugma ko sa imong templo, nakadilaab daw kalayo, ug ang mga insulto kanila, nga nulipas kanino, natimo, diri ka na ko. Ginoo sa imong dakong gugma, tubaga ako. Nangabuhi ako kanimo, o Ginoo, nga imo ako makaluyan, o Diyos. Sa imong dakong gugma, tubaga ako, uban sa imong makanayong panaban. Tubaga ako, o Ginoo, kay dakong man ang imong kaayo, iya sa imong dakong kalukoy, lingiha ako. Ginoo sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tanaawa ka mo nga mapausanon, o pagsadya ka mo nga nanita sa Ginoo. Malipay ang tangan iyong makasing-kasing, kaya ang Ginoo, mapatalikod sa mga kabus. O ang maliyaha, magibilang mo, dili niya kamayon. Magayon ka kaniya, ang mga langit o ang yuta, ang kadagatan o ang nagalihot, iha kanila. Ginoo sa imong dakong gugma, tubaga ako. Pagbasa, ikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa Tagarona. Nakasulog sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdala kamatayon. Busa mikailag ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay pasala man ang tanang tawo. Dili na sa kalibutan ang sala, sa wala pagani hatag ang balaod. Apan sangli, wala may balaod, wala isipa ang mga sala. Apan sukat sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tao ay gampahan sa kamatayan. Lakit kat wala kasala, sama sa pagkakasala ni Adan, sa iyang pagkakas sa suko sa Diyos. Nagulagway si Adan sa katawang umaabot, apan dili nagsama silang duha. Kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Diyos. Kay kung daghan ang namamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo,
labi pang dako ang grasya o banggasa sa Diyos na mabatunan sa daghang tao, pinaagi sa isa ka tao nga mao si Jesucristo. Ang tulong sa inyo. Salamat sa Diyos. Palihog na ninyo ating pagkaon sa Santos na Ebanghelyo. Ang Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Dahil ko ikaw, Si Jesus lingon sa iyang mga tinunan. Busa ayaw pagkahadlok sa mga tao. Walay tinaguan na dili mahibawan. Ug walay sikreto nga dili mabukyan. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngipni. Kinahanglan gisulti ninyo diha sa kahaya. Ug kung kamuray nakabati, kinahanglan isinggit ninyo diha sa mga ato. Ayaw ka mo kahadlok ni adto mo patay sa lawas, apan dili makapatay sa kalan. Kinunua, kadukin ninyo ang Diyos na makalaglag sa lawas ug sa kalag dito sa impyerno. Ang usa kadako makapalit og duha ka langgam nga sayaw. Apan bisan pa ni anak walay usa kanila nga mahulog sa yuta aron walay pagtugot sa inyong amahan. Ubahin kaninyo bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap. Busa ayaw pagkahadlok kay labaw pa kamo kaayong pili kaysa mga sayaw. Ang moangko na tubangan sa mga tao na siya atua, ang punong kuusap at tubangan sa ako amahan dito sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya atua, dili kuusap ang punong at tubangan sa amahan dito sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. dahil ko ikaw, O Kristo, palihog mang lingkod. Maayong buntag kanyang tanan o maayong buntag sa mga nagtanaw ninyo sa Facebook Live. I don't know if makarelate ba ka mo or naabay palihod ninyo sa akong kasing-kasing. Kay ako, dali tuloy ko, ako ang klaseng na tao na murag, dali na mahadlok na. Mga usa naman siguro katuig ang nilabay na inidiretsyo ko kay Pilaran kay kung sa kong Cebu kay nagpa-check up ko kay kalit iuot ang akong heart ba niya dito ang doktor nagtoro ang exam nato ang ending lagi ay taas lang akong acid. Pero dili lalim nga nagpadung ka sa Cebu pero daw nahuna na dyan ko na marag mamatay na dyan ko dito ko Cebu mga 6 days or 4 days. Sige nagtawag ako mama ay siya uli na daw kay bawa ko na ibang sakit naranasin mong utok. Ako lang nag-share ninyo tungod
kay mausad kini nga kasinatian balik ako sa pagsugod sa COVID. Ano mo, naabay na karelate ninyo ani, pagsugod pa sa COVID, pagsugod ng lockdown, sugod tanaw sa DOH, so pili na kabuok ang positive, no? Nga, mura na, alas 3, mura alas 4, man ito magtaybaw, no? Alas 3 na makuwat na. Kanya, every day mo search sa internet ko na anabay-tabay. Plus, kung mo-action na ka ng lawas, kulbaan na COVID naman siguro na. Action na ka ng karat at tutulan, mabubuan na. No? Kana na fear, kana na kahadlok sa mga kasing-kasing, nagdala na ko na to sa mga depression. Early stage, siguro to ako rin po naghangalan-ngalan. Basta kay, kana niya, naakay nagkantao na istorya, pero ang umuutok na aras yung sakit. Hindi akong bati sa pagsugod sa COVID. Kung kining akong gipati, siguro hindi kay ako ra. Di man ako makita ang inyong facial expression karon kay mask na ko. Pero naa siguro kay pare-pareho na akong gipati din. Ang kahadlok murag may naghari ba? Naghari. Usahay pa ko pamalandong tayo. Asa ba nang Ginoo ning tanan? Kaning depression, kaning sobra na kahadlok, mag-lead na to, magdala na to sa pagka-impatient. Impatient kay kada adlaw jud mo search na ano ba kay tambal na sige ko na nag-alas na mong gitmatapos ting tanan. Worst ko, namutan na pagka-Lord, naabagod ka. Lord, nagpakialam bagod ka naman. Anong imo man gipasagdan? Pag-eksunan ko ni Kristo, usahay kini kahadlok, magdala na to niya na. Usahay sa ka, sobra na to kaduol sa atong problema. Dili na ta makakita o konkreto na solusyon. Or dili lang kay doon, basta kita na mismo ang problema. Para sa nahitabo na ako, ano? Ikaw na mismo ang nahimong problema. Nakisunan ko din Kristo, kung ato lang tanaw ng history, ang kasaysayan, nakabasa ko one time post sa internet na ang COVID, ang virus, ang pandemic, nahitabo na 100 years ago. Sa ako pagpamalandong ang the same na fear na atong gipati karon mo gipati nila ito. Ang question na Lord, pakialam ba ka na mo? Mao pa yung hihuna dito. O Lord, ano sa naman yung kamutapang na mo? Di mo na ba kami gipasagdan? Mao po na ilang ipamutahan na sa una? Apan, nakita nato na ang tanan, adunay kumalang. Nakigsunan ko niya ni Kristo. Niini atong nahitabo karon. Dili lang ta makalimot pagtanaw sa history. Nasugad kayo sa sinuganan. Sa panahon pa ni Moises, si Kristo ang Ginoo nagkanunay nagyud og intervene. Nagkanunay nagyud og pakialam sa atong kinabuhi. Na ang Ginoo from time to time nanginlabot na Diyos sa atong kinabuhi, sa atong history, atong kasaysayan. Kung atong tanaw na atong kasaysayan, siguro budak-budak po ang atong paglantaw kung ma-apply gamay ang atong lahunan. Na walay higayon sa atong kinabuhi.
nga kita gibiyaan sa Dios. Gitested na kanat ang maong pagtuo over and over again throughout history. Niining akong sagutan karon nga pandemic. Taot nga dili lang kita muwatan sa pasensya. Dili lang talaumon sa kahadlok. Kay usbo nato throughout the history ang Ginoo ni prove na sa iyang kaugalingon over and over again na siya wa gyud wa gyud mo talikod o kanunay kayod na nangilago alang sa atong kaayuhan. Karon diya sa atong ebanghelyo gingon no nga ang usa ka dako makapalit man gani o langgam unsa na kita no? Nabisan man gani ang buhok sa atong ulo dili siguro uban dali na siguro ikon uban bisod ang tanan buhok sa atong ulo giihat ug nahibaw-an sa Ginoo. Nakaigsunan ko dali Kristo kini nagpasabot na kita importante gayud diha sa Ginoo. Kung kita ingon anak ka importante kaya ka kaniya matalikdan. Niining atong pagsugakod sa pandemik, musalig kita. Dili kita mawag-an sa paglakon. Kanunay na atong ibutang sa atong pinahuna o sa atong kasing-kasing. Na ang Ginoo dili kayo magalikod kanato. Na ang Ginoo kanunay gid na nakikupan kanato. It will just take time. Kung inyong tanawon, sama sa nahitabo sa seed, no? Kanang liso. Kanang liso. Inagtanong, dili manggod na mamungadan. Kita, isip katawhan sa Diyos. Isip magtatanong. Iko rin sa pagkulat. Kung kanusa ang panahon sa pag-harvest ng ini. Sa maranga, ang kinharian sa Ginoo, ang kalinaw, nga mo'y atong ipaabot, ang kamatuuran na kanunay purpusahay ginatabunan, moabot unta sa panahon nga maghari sama nga ang Ginoo maghari. Kita ginaota na everyday kita mo cooperate lamang mutabang sa pagpatubo ini maong liso ug magpaabot ano sa ang harvest. Kay nakasiguro kita na ang Ginoo nagpakabanat ka na. Gusto na ko, hindi na kita mawatan sa paglaon o pasensya. Palihog na lingkod. Isip ko sa nakatiliban na nakakatapot sa pagsaulog sa misteryo sa atong kaluwasan. Mag-ampo kita nato sa Diyos na atong langit ng Amahan na makagagahong sa tanan sanglit sayot man kita sa iyang natungkot manarika nato ngayon kita Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ng mga pag-ampo. Alang sa atong Santo Papa Francisco, atong Obispo, Patrick Daniel Y. Parcon, mga kaparian, ug silang tanan na itakasan sa pagbiya sa katawhan sa Diyos, nga madalawang kami ng kanang katawhan ngadto sa pagkaila o
o pagtuo kang Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dugga ang among pag-ampo. Na makabatulog ta kita sa grasya sa Kaniso, sa pagsabubang sa mga karisdanan ng pinabuhi, sa ngalit na sayod ng kita, nga ang Diyos anaa uban kanato kanunay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dugga ang among pag-ampo. Alang sa makaigsuunan natong mga kabus, tinawgaon ug napulog sa kahadlok, nga doon na kita'y mahimo akong ngadto kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dugga ang among pag-ampo. Alang sa masakiton, nga misinatin ka nila, ang makaayo nga gugmang serios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dugga ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga nangamatay, na makatagamtang unta sila sa kapasayloan sa ilang mga kasalanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dugga ang among pag-ampo. Niining tubig sa ekumenismo, makikayalugo sa manatayang tinuhan o sa mga luman, na unta makita nato ang atong kayusahan diha sa pagturo sa usa lamang ka Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dugga ang among Nangitno na mga mahal. Ikaw ang sinugdan ug ang ginikanan sa tanang kinabuhi. Among gihalad, kining amo mga pag-ampo. Wala ang kangit-ngit sa among kasing-kasing ug kami sa kahayag sa inyong panalangin. Kini among ipangayo pinaagong Kristo among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod, gatong awiton ang awit sa pagkakas. makagagahong sa tanan. Dawa tumunda sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot alang sa pagdayeg ug paghimayang sa adalan
alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad, kining sakripisyo sa kadaig, maghinlo unta kanamo sa una-una ug sa kasing-kasing, ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangkon sa pag-alagad kanimo kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab ka ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang gibayaw nagpasalamat. magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matayo. Santos namahan, Diyos na tunay magagagahong sa tanan, ang nagmatarong gayon na magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanan dapit. Pinaari niya sa Kristo among Ginoo. Kay iya kining katingalahang buhat na pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ihatag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon nganha ni anang himaya. Tungod niini kinahanglan kami karon nga piniling kaliwat harianon nga mga pari lungsod nga balaan ug katawhan nga iyang kaugalingon aron among isangyaw ang sa tanan dapit ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo ikan sa kangit-ngit nganha sa makahumo nga kahayag ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya tuyog sa ilang walay guno nga pag-awit. Santos, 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 Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa iyong himaya, usana sa kaltasan. Dahil ko na nagaangi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaltasan. Palihog maglugod. Santos, ya ikaw ang tuburan sa Granda Santos, ipadalangin ng Espiritu ang pagsantos ng mga gasa, aron nahimo kini alam kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, may pasalamat kanimo. Ipikas o nihatag ni ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini nga tanan ug kanaan, kay kini mo nga kung lawas may tugyan alam kanimo. Sama pagi tapos sa banihapon nikuha isa sa kalis, ipasalamat kanino pag-usap, ihatag ni ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan, ang dugo ngayon lalang kaninyo galing sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasahin ni buhat at tinarong paghandog kanang. Ato karon isang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo nabalik. Aron paghandog sa kamatayon ng pagkabanhaw na Jesucristo nagahalat kami kanimo nabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip na ngayan na mga tubang malagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkaibusa diha sa Espiritu Santo. Pinudunay din ang simbahan sa tibong kalibutan na mga mahimpit kami diya sa Bukma, uban ni Francisco, ang Papa ni Patrick Daniel, ang Obispo, o sa tanang mga pari. Pinudunay sa mga igsuon na nangamatay, malaumot mabanhaw sila, ugang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dadan silang tanan, sa pagsudong sa hayag sa inyong na kaluoy kaming tanan, himua kaming ngayon na makaambit sa pinabuling tunay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban sa iyang banda nga si San Jose, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatiman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amo ikaw nga dayon ug amo ikaw nga hinayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya o iha kaniya, ihatag nga kami mo matagagahong nga mahan. Ihasayusa sa Espiritu Santo ang tanang dumagog himaya antod sa kahangturan. Amen. Palihog manitod.
Karon magako kita samahan atong ganito na mga puno nga gitudlo kanato sa atong umubos. Amahan natin sa langit, Bagay ko na ninagala, wabot ka na mo imong halian, matuman ang imong pagbuot ini sa iyo na may sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa kasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa padulay, pinunuan luwas sa kami sa Amen. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga mo kaming luwason sa tanan daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni panahon na ang tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug hilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami ng malakunon sa pagpalit ni Jesucristo ang manunubos. Kayo mo man ang giharian, matuman ang inyong pagtuwag. Ginoong Jesucristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong sumpahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw mabuhi, hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manahan kaninyo, Mana sa ipakita ta karon ang timaan sa atong pagkamanagsuon. Panagdapit ko na. Kordero sa Diyos ang huwag ka sa sala sa kalibutan. Kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalibutan. Kaluy. Malihog mga lubog. Mga igsoon, inimaw si Kristo. Siya ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang idapit alang sa manihapon sa Ginoo. Ginoo, dahil mo ang iyong kalawat kanino, kapan, ang pamulong ang mamaayo.
palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak. Aron pagbag-o sa imong kinabuhi ini kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili, kaduha-duhaan kaluwasan, ug na kami nganha niining kinabuhi walay katapusan nga among gisaulo kining Eucharistia kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Pahibalo. Ang kapistahan sa atong patron sa Inabanga Senior San Pablo Apostol nagsingabot na. Magsugod na ang parokya sa pagpangandam apan tungod niining kahintang karon nga naay hulgang sa COVID-19 adunay daghan kausapan sa atong mga kalihukan. Ihangyo ang inyong pagsunod o pagsabot. Magsugod ang nobina Hunyo 21 sa dili pa ang inadlaw nga misa. Iprosesyon ang imahe sa Senior San Pablo Apostol sigon niining oras ug mga estipyon nga mosunod. Lunes, Hunyo 22, Kogong Tapong Lunoy Roma sa alas 5 sa hapon. Martes, Hunyo 23, Lutaw Badyang Kagawasan sa maong oras. Miyerkules, Hunyo 24, Poblasyon Pilawot Tungod Buksan, alas 5 sa hapon. Huwebes, Hunyo 25, Undol Lawes Santo Niño, alas 5 gihapon sa hapon. Biyernes, Hunyo 26, Nabuan Liloan Norte, Liloan Sur, alas 5 sa hapon. Sabado, Hunyo 27, Bugang, Luyo, Cagayan ug San Isidro, alas 5 gihapon sa hapon. Ug ining kadomingo, Hunyo 28, Boundary Highway Bugtong o Boundary Highway sa Ubuhan sa maong oras, alas 5 gihapon sa hapon. Gihangyo nga kitang mga lumolotyo sa barangay nga bisitahan, maghuwat lang sa daplin sa kadalanan ug magdagkot ug kandila ug ato gihapon sumayon ng social distancing, magmas ug dili musunod sa prosesyon. Sa pagtinguha nga ang tanan dunay higayon nga magkatambong sa misa sa kapistahan, kini ang atong sumbanan. Hunyo 27, alas 6 sa buntag, ang misa idasig ang mga batanon ubos sa giya sa ginikanan nga nag-edad og 20 paubos. Hunyo 29, Vespers, misa sa alas 6 sa buntag. Misa alas 6 sa buntag, sa alas 5 sa hapon isunod dayon ang prosesyon. Hunyo 30, kapistahan. Ang mga nahanay nga misa alang sa nag-edad og 21 sa 64 anyos, alas 6 sa buntag. Sa alas 8 ug sa alas 10 sa buntag o alang lang sa mga senior citizen sa 65 ang edad pataas, gidasig mo sa pagtampong sa misa sa alas 4 sa hapon. Daghang salamat. Additional announcement. Ang tanang mga pamisa ng Senior San Pablo Apostol o Fiesta Donation idiretso na lang gihatag sa atong opisina o pangayuhi o resibo. Palihog manindog orasyon ni pirata alang sa novel coronavirus. Diyos na mong amahan, misangpit kami kanimo, niining panahon sa among panginahanglan, nga unta, panalipdan mo kami batok niining hulga. Batok niining hulga. Sa 2020
COVID-19 coronavirus. Nga mikalas nagpipila ka mga kinabuhi Sa pinakatinabuhi. sa among kaigsuunan Sa among kaigsunan. nga nagaagom sa kadaanan. Gagawin sa kanila. Nangaliyuko kami sa imong grasya Hindi po kami sa mga Diyos. alang sa mga tao nga itahasan Alang sa mga tawang ditahasan. sa pagtuon hinungdan niining maong virus Sa pagtuon, inungdanan mo ang virus. nga nagdala Na nagdala sa nakalilisang na sakit. sa nakalinis na sakit. Giyahay ang mga kamot Kaya ay mga kami. ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor Huwag natin ang pinahuna sa mga doktor. nga nagkalima sa mga masakiton Ang sa mga sakit. subay sa ilang katakos Tayo sa nakatapos. ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Inungdanan sa Kanina usab kanila sa mga kawani sa lokal nga nasunod pagagamhanan ug kanilang mga pribado mga pribado. nga mga ahensya nga nangitad kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa among gusto mga puso. Nangaliyuko usab kami kanila nga mahiagon sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat alang sa kaluyunan sa tanan ug pagtabang sa mga kinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among anak nga nagpuyo kahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahanturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Pablo Apostol. Katapusan, dagang subyot sa next time, samtang kamo makalawat, ibilin ng inyong face mask sa inyong naong, no? Kunya, makatalikod na mong mga duha kalakang anak pa ninyo, pubuon o kanon. No? Kaya mao man ay purpose na nung naatay face mask, aron posibleng ako makatakod ninyo o kamo makatakod na ako. Ha? So, while doon mo sa baro, naa ang inyong face mask. No, niya, tangtangon lang ninyo kung o ihungit sa inyong baba kung makalayo na mo mga pinaka-metro. Ha? Pero importante nga, while face-to-face na naagin ang inyong face mask. Ang Ginoo manaakan ninyo, Manausap kanina. manaakan kaninyo ang Diyos na makagagahon sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos na Misa, dagan niyo ang bupa o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.